Hello, mayong gabi eh. Oh, mayong gabi. Unsa may atong ikaalagad? Kaning mungutana lang ko brother, gapo. Saman? Nining. Mayong gabi diyan sa tanan uban sa imong mga kaubanan diha. Ako usapod ka mga nagtuon ining Bible. Pailas pangalan, relihiyon, asa ka nagpasakop? Ako kuan ko, Church of Christ. Unsa nga Church of Christ ang imong gipasakupan? Kuan ni with instrumental no. Dili unsa nga Church of Christ, dili tong kang Alexander Campbell, Dili. kang Felix Manalo. Wala po na, layo na sila. O kana si Alexander Campbell kaila kana? Wala ko kailana. Church of Christ dili po ni mao ning UCCP. UCCP ka? Pa. UCCP imong relihiyon? Si Usi. Lagi, daghan magong Church of Christ. Kano sa may nagsugod ning Church of Christ diri sa Pilipinas? Ako lang klarohon bro, kay daghan magong Church of Christ nga nay ka Felix Manalo, nay ka Alexander Campbell, nay Church of Christ United Pentecostal, kanang UCCP ba? Nay Church of Christ sa Iglesia ng Dios. Asa may kano sa nagasugod diri sa Pilipinas? Sa pagsugod sa Church of Christ sa Pilipinas, panahon nga ang mga tao nga wala na kaila diha kang Kristo, so unsang tuiga bro? Mo kay Kristo, dili man ibasihan kining pagdawat kay Kristo no, kay lagi unsang tuiga mo diri ba naabot ba kay pagdawat nimo si Kristo is nahimo na kang lagi Christ, ibig sabihin nahimo ka ng templo. unsang tuiga mo diri sa Pilipinas kasugod? Tuiga ako nagsugod ko kuan kung sa ako arang sarili. Ambot sa ilaha. Sa imo rang kaugalingong sarili. Sa ako ara. Kinaugalingon na din imo. Panahon nga giluwas ko ni Kristo. Alagi ka nang pila edad nimo ron? Pa? Pila edad nimo? Ako, kuan na 32. Maguwang po ko nimo kay 36 mo ko. Pero anyway, unsa may concern nato? Dilan sa ko manukit-sukit sa imong relihiyon ron kay murag piki magpangutanon. Sa may concern nimo? Kining kuan ba? Kining akong i-share karon about kini sa gisupak no, gisupak ni Kristo ang gipasalaan. Mo share ka or mangutana ka? Dili ba mangutana ko ba? Sige go. Kini ba? Kining akong pangutana, dawaton ba ni muni nga gisupak o kining gisupak o gipakabalaan sa tao, gisupak sa Ginoo. Dawaton ba ni muni? Asa man na mabasa? Kristo or wala? Asa man na basa? Sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod sa 5. Atong basahon sa nadaan kay basin nyag muuyon ko ba nya wa na to nabasa ba? Gipakabalaan man gud ang gikuan dre. Gipakadios o gipakabalaan, so ibig sabihin 2 Tesalonika Biblia man eh. Lagi. What ay problema na? 2 Tesalonika 2:15. 2:4. 2:4. Masaw na ko ha. Kaduhang Tesalonika 2:4 hangtod sa 5. Sige ha. Atong sugdon sa uno. Kay sige sugda. Basig ngayon tag giputol man. May tungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, ari ko gamay man ni kayo. Katong dako na ko nga Bible. Kay kanang gapo ni kay nagpakisayo jud ka. Kay nangatuman naman gud ni kay panahon nga mobalik si Kristo, nagatuman na kay daghan na kayo nga mga bakakon karon. Hanan na no. Grabe ha pun daghan. Di na basta-basta. Lagi sus bida mga hana gyud. Nag mga limbungan. Lagi por bida. Libog tani. Alright, 2 Tesalonika 2. Sugod lang sa uno ano? Kisa man ni dali lang ha. Kay nanawag na ho. Kisa man ni. Ako sang tanaw ni kisa ni nawag. Siya lang kayo sa akong background kay Saba kay gilid man gud mi sa kalsada. May problema na. Basta kay asaha kay nanawag na to diri atong i-add sa ni si Brother Esteban ni Harda. Brother, unya na lang ha kay ako ra kang i-add diri brother. Loading man ni atong kuan. Esteban. Asa. Ako ra mo tawag nimo brother. Ay dili ko katubag nimo kay namantay kuan. Unsay labaw nila kay alright, so ari la. So ako basahon ha. Di ara 2. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo og sa iyang gitigom kanato aron pagpakiguban kaniya, naghangyo ko kaninyo mga igsoon, ayaw kamo pahikugang udayon
kabalaka sa taho sa mga adlaw ang Ginoong mabot na. Ayaw ganig tuohi bisag binasikad pa kini sa tagda o sa wali o sa sulat nga kuno gikan namo sa 3. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Sa bisan unsang paagi kaysa maong adlaw dili pa mo abot og dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios og dili pa motungha ang taong yawanon. Nagitagana alang si Perno so daday mga taong yawanon no. Nga aritas 4. Supako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa mga tao. O sa tao. Magpalabaw siya kanilang tanan o gani mosulod og mulingkod sa templo sa Dios og moangkon nga sa Dios. O sa may imong concern na ni? Kini tinuod ba ni nga gisupak sa Ginoo kini gipakabalaan sa tao o gipaka-Dios o wala bro, wala may giingon diri San Pablo nga gisupak sa Dios. Kundi ingon lang siya nga ingon lang siya supako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan. So kaning mga wala bro, ang kining background na niya ang musupak kana kato mga taong yawanon. Dili ang Ginoo ha. Na naiuluhan ang taong yawanon. Iatras nimo sa 3, ang kining mga taong yawanon supako niya tanang gipaka-Dios o gipakabalaan sa mga tao. Naaman may mga sasabro, naaman may mga gipakabalaan namo mga santos. I don't know ano man kamo tuo. Nganong imo mang gisupak-supak ni murag delikado na gini. Ibig sabihin ang gipakabalaan ninyo apil si Maria balaan. Natural. Asa pod mabasa si Maria nga balaan? Asa mabasa verbatim dili ka makakitag verbatim nga niingon Dios Kristo balaan ka Maria. From the word holy, santos. Kay anak man kay inahan man siya sa Ginoo nga si Kristo. Natural balaan siya. Ila pa magaling mo. Asa mabasa tong kuan balaan si Maria? Wala lagi tay mabasa letra por letra ana. So ibig sabihin nagiging bakak ni nga pulong kay dili na bakak. Naami gipakabalaan are bro ha. Ang mga taong yawanon, ang ilang background supako niya ang tanan nga gipaka-Dios o gipakabalaan sa mga tao. Kung di na to nayatra sa 3, mingon ta nga ang Dios nagsupak ana dili oy. Katong mga taong yawanon nagsupak nya ikaw kay gasupak man ka nga si Maria gipakabalaan namo. Di ikaw ang yawanon na ni og buot tong taon. Supak gid ko ana kay wala may mabasa. Ay yawanon juga. Agoy. Pero kung moingon ka si Maria ni atong No. Dahil sa istorya na atong langit. Ingon dire nga ang taong yawanon supakon niyang gipakabalaan sa tao. Karon nagpakabalaan man mi sa kang Maria imo ning gisupak o giuyunan. Kamo giuyunan ako nga nakamo nagpakabalaan ni si Maria pero ako wala. O lagi ha. Okay giuyunan namo. Naaman mi gipakabalaan namo nga si Santa Maria. Kaning among gipakabalaan nga si Santa Maria. Sa mabasa diri sa Bible. Di ba na diri on taba pa yun ha. Ingon ang yawa nga ingon sa background diri sa yawa ha. Supako niyang tanan nga gipaka-Dios. O gipakabalaan sa tao. Naami gipakabalaan si Santa Maria number 1. Karon kining pamina sa bro. Karon kining among gipakabalaan nga si Santa Maria, imuha ba ning giuyunan o imo ning gisupak ang among gipakabalaan? Uyunan ako no kung inyong pagtuo pero kung di ba ayaw sa akong pagtuo bro. Ayaw sa akong pagtuo. Kaysa akong pagtuo natol mo yun ka. Sige. Kani bang among gipakabalaan nga si Santa Maria? Imo ba ning gituuhan, giuyunan or imong gisupak? Giuyunan ako nang gituan yung nga balaan si Maria. Dili ayaw sa kuha. Ako wala ko'y problema ha. Kani bang among gipakabalaan nga si Santa Maria? Gipakabalaan man ginamo ni. Pangutana, imuha ba ning gipakabalaan si Santa Maria or imong gisupak nga amo nang gipakabalaan? Kung dunay mabasa. Ay di ba? Ay kung wala ko mutan ko na bay mabasa. Imo mang gisupak nga kami namin gipakabalaan si Maria no. Ako naman giingon sa imo. Kani nga mong gipakabalaan, imuha ba ning gisupak o imong giuyunan? Gisupak nako. So ikaw ang iwanon dire. Sige. Explain daw. Kaya ang yawa nagsupak sa gipakabalaan sa tao. Unya karon ingon man ka gisupak namo ning among gipakabalaan. So ikaw ang yawa ni. Very good. Sige daw. Nangutan ako sa mga gipakabalaan man naman si Maria wala. Wala. So kani kay wa man nimo gipakabalaan kay ngano? Kay giwa kami nagsimba sa bro ano ya? Wala man ninyo gipakabalaan si Maria. Wala man mo gipakabalaan. Rosario. Bro, gipakabalaan. Natural man na bro kay natural man na bro kay ang background diri sa yawa ang gipakabalaan sa mga tao gisupak sa yawa.
Karon ako bitaw kang giingnan nga gisupak pa nimo ning among sa bro. Nagsimba ni sa mga lagi. dili balaan. Lagi kadala bro. Balaan. Di ba niingon ko nga ang gisupak sa yawa katong gipakabalaan sa tao. Dili lang ko moisgot aning gipakadios ha kay. Dili lang ko moisgot aning gipakadios kay murag pareho man siguro tag mindset para sa inyo. Dios mas Kristo no. Sa inyo ha ba Dios mas Kristo sa inyo ha? Ay, automatic. Watay problema ana, nagkasinabot ana kay pareho tag disim tag baruganan. So dire tas gipakabalaan sa tao. Naay gipakabalaan sa tao, kami nga mga tao. Lagi. Wala tay tawag aning ang question ana kay parehom tag baruganan. Karon, naami gipakabalaan kami nga mga tao nga naa sa sulod sa simbahan Katoliko, naami gipakabalaan. Naami gipakabalaan na. Ang gitudlo man gid ani. Lagi. Naami gipakabalaan. Ang among gipakabalaan dila may moisgot atong 12 ka mga apostol, kundi dili lang sa tas highlight kayo nga kining sa tanang mga babae mot nganong kanira man giinyong kasukan. Ka si Santa Maria ba? Amo ni sang gipakabalaan. Mangutana pa sa lagi kadalang ha. Amo ning gipakabalaan si Maria. Inahan ni Kristo. Santa Maria mo tawag. Dili kay Maria ha kay pasimuhinta nga Maria ram siguro na maligya og kanang bukog ni Doskan. Pagi. So karon ang among gipakabalaan nga kini si Santa Maria kay matod pa diri sa background nga kini dayong yawa kining taong yawanon nagsupak sa gipakabalaan sa tao. Ang among gipakabalaan nga si Santa Maria, imo ba ning gisupak or imong giuyunan? Gisupak na ko na. So ikaw gid ang yawa ni kay nagsupak pag gipakabalaan mo. Tama. Wala di. Tama. Alright, so very good. Alright, very good na siya ni tama na siya nga siya ang taong yawanon. Case close na ta.